Kining gitribukar ni Senate President Alan Peter Cayetano nga adunay giingong plano sa pag-ilis na pod or co-attempt sa liderato sa Senado, nagpakita nga ang atong politika nagpabilin base sa personal nga alyansa kaysa prinsipyo. Matud pa niya, adunay mga pagdapit o pagpanghadlok nga nahitabo karon aron mausab ang kadaghanan. Kini usa ka timailhan nga ang uban mas nagpokus sa gahom kaysa serbisyo publiko. Kung magsamok-samok ang mga senador sa pag-ihap og boto, imbes nga maghimo og balaod, malangan na hinuon ang mga importante nga proyekto para sa ekonomiya og kasiguruhan. Ang tahas sa minoriya mao ang pagbantay, di ang pagbungkag lang aron makuha nila ang pwesto. Apan mahimo usab kini nga estratehiya aron mapalig-on ang kasamtangang liderato. Pahinumdom lang sa politika, why permanente nga higala, interes lang ang nagpabilin. Kinahanglang magbantay ang katawhan, ayaw itugot nga ang kaugalingong ambisyon maoy mopuli sa kaayuhan sa nasod. Ang tinuod nga pagpangulo di makuha sa hulga, kundili sa pagsalig og maayong serbisyo. Naklaro na mahinuon og unsay ilang tuyo og way lain mao ang impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Kini si Arnel Bakalan para sa Komentarista on the Dot. Docs TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.